Undang na tamay, kape pa ta. Stress media naman. Oh. Nagkon, manggagapon ron, di magagagmay. Okay. Nakapamanting na mi. Ha? Una dito. Lahi dire. Naugta pa baba. Dako na pa hilod man to. Hapit naman to maharbis. So simana man to maharbis. Mga duha ka simana ron harbis. Pababa na pababa. Dagko to sa kuano dito sa Galito. Dagko ito kay sigayan to. Ha? Sigayan dagko to. Kilid ba kayo mahulog ka diri? Bisag mubo kayo taas kay kag mahulugan kay pati mabakilira. Mud kay to sa ubos. Grabe ka bakilid. Danlog ba kayo ang sanga? Namanting. Okay. Taas kayo ang bakilid. Siya maluad pa ni. Nga gi-connect may isa ka punuan dito speakers punuan oh. Ah. Puro na hikot. Gutom naman ko. Mangape. Kat na puntas bakilid. Bakilid kayo. Tapol man siya rin yung kabihan eh. Tapol. Kana ba pula? Tapol na no? Kini ba o? Ha? Uy, tapol na ba? Tingnan ako abre. Oh, tapol lagi. Tapol. Ngay di ko similya. Ano gabi nga magulay maguro. Oh, tapol oh. Ano gapay tanom sa tuan? Marilog. Tapol kayo. Tara. Mangape. Ini tubig. Gutom na ko. Kat na punta na yung bakilid kayo. Kamang. Ay. Kamang kay bakilid. Kamang may. Kamang kay bakilid. Galo. Sabi bakilida. May pang-bahog. Kinala wala oh. Kumakita yung bunga ni. Nadri ko ano itsahanan no. Itsahin yung maha. Dapat kasada. Ano ba? Nahior na ko ng gagmay eh. No. Langgod. Mundang na sila dia ba? Ya. Okay. Ganina pa alas 3 na sila mundang.
Yahay pa diri oh. Abot pa diri, yahay na, pero dito sa ubos. Nga grabing bakilira. Yaga kay diri gabi iyo. Itong luyaha. Kita ug diri iyo. Na sudyom na rimay. Na sa sunahan no. Ano sunahan? No. Diri ngit gabi. Ato to kaya gina da gabi iyo. Asa? Oo, naman di sudyom na dya. Dito tumoy. Tumoy po da, salang-salang day. Salang ni. Salang dayo no, salag isa. Kani oh. Man. Asayon naman na. Tahiya lang ko, daron dili kalas, tuyok-tuyok kilag kuhain. Kita. Grabe po kahinayak, bulak durian no. Sana duriana na. Madaog pa ka na siyang sanga. Bantingan gina siya kawayan. Ha? Bantingan gina siya. Sabi mandaghan ng bulaka. Kawayan kay banting ana jud. May ginang bali nagdagko ang bunga. Bali na. Kawayan gid banting ana. Diri pa day mayo, bantingin yung mamay. Ambot lang ani, daghang pagkani. At dayo na gyapon ni mo ni. Dayo na ra gyapon ni. Gak mo yung bunga ko. Nandito kasabaan itong amo, kaya nabali. Nandiya na, wala na kaya dia. Pura naman dahil yung talagsang niya. Ya, ambot kakakbas ya. Nangbasan na ko na dahil gusto nga. Hindi nga sila. Agas diri gabi. Gabi, untuk rasa gabi ni agas mga alauna. Alas 12. Yose? Oh. Hindi nga ilisan mong tubig nga. Dili ko agas ni, subot lang agas ni iya. Pon. Sapon. Oh. Pero ni wala ni agas. Inaw. Nisa mong payag. So, din motor. Sulod ako ni naging yabi ang yala. Bari sa kalak na no. Sirado ni, sirado yung Lucano. Init ang kape na, may. Itag tubig. Inom tag kape. So. Diya, nakaagi daw lito ang atbang. Padung sa kuan area, Pikas. Ah, bakili dia, layo anak. Layo pa kayo to, tuan itong area Pikas oh. Layo kayo to. But guro. But guro. Siguro ay layo ato. Ang tabok na ni balayo. Kana? Oh. Layo ang bukid. Atik guro, atik to, atik. Pabasin dahil nang ato guro kay nagbaktas. Abot man sa itong ito kapitano, layo. Hinog na ba na may oh? May. Hinog na may ba? Unon ta na may. Na may oh? Dako kay may. Oh, hinog na ba oh? Hilo na oh. Saka na may. Diba? Hinog ba ka na? Hinog siya. Saka daw di mo sakam ni mo na agos mo.
Ano din kagunit ya. Oh, kabuto nimo. Islita. Ya, kadugay ana. Oh. Duda ko hinog. Dako kay bungahaw. Lagom-lagom naglubot. Duha na kabuk. Daw kita tanaw to daw kasaka ba kaglaban na. Daw. Aw nato. Kara ko dali ron haling. Kay haling ron. Saka sana. Kagyo, ano ba? Ngunit kay slita dayon. Ya kaagi, dia tungtung ang kuwayan. Ayan na to. Tara, bubaw. Dia kapit dia. Dia sikat ba anak? Tungtung na dito. Abot may mo dia. Ha? Daw pislita daw hinog ba? Hinog hilaw. Og hilaw nga. Ugma hinog na. Hinog ay. Pislita kwa. Hinog. Kwa. Lata. Nalata ay. Nipian. Tay. Bunog man. Nabuhian ako ay. Wala gunitan. Ngayon na. Lata na noon. Lata. Malinugaw. Kuway. Kaong niya po na. Tingog-tingog man. Dahil nakuha ko. Lalaban na. Labuto. Nabuwak.